Okay, so padayon na to ang ikapitulo 28 sa Exodo, no? Okay, so atong sugdan, verse 1. Ipatawag si Aaron og ang iyang mga anak nga si Nadab, si Abiho, si Eleazar og si Itamar, og ilain sila aron mag-alagad kanako ingon nga mga pari. Unya, pagpatahig sa gradong besti alang sa imong igsuon nga si Aaron aron paghatag kaniyag dignidad og katahom. Sugua ang tanang hanas nga mananahi nga gihatagan kog abilidad sa pagpanahi nga tahian nilag biste si Aaron nga iyang ikasulob sa dihang ididikar na siya ingon nga akong pari. Mao kini verse 4. Mao kini ang biste nga ilang himuon. Tabon sa dughan ipad sutana kami sa dentro nga binordahan, purong og bakos. Kinahanglan magtahi silag sa gradong bisti alang kang Aaron og sa iyang mga anak nga lalaki aron mag-alagad sila kanako ingon nga mga pari. Okay, verse 5. Kinahanglan nga ang panapton nga ilang gamiton may bulawan kauban sa asul, tapol og pula nga dilana og pino nga lino. Verse 6, kinahanglang magtahi silag ipad nga may bulawan kauban sa asul, tapol og pula nga dilana og pinong lino nga binordahan. Verse 7, kinahanglan nga butangan kinig duha ka kawit sa abaga nga ipakabit sa duha ka kilid aron magdugtong kini. Verse 8, ang bakos nga maayong pagkahabol nga gipakabit sa kapa kinahanglan nga unay niini og sama usab nga pagkahimo nga may bulawan kauban sa asul, tapol og pula nga dilana og pino nga lino. Verse 9. Unya pagkuhag duha ka bato nga kornalina og kuliti kini sa mga ngalan sa mga anak ni Jacob. Unom kangalan ang kuliton sa matag bato og sunura kini pagkulit gikan sa kamagulangan ngadto sa kamanghuran. Sama sa hanas nga tighimo og alahas og magkukulit og silyo, ikulit sa duha ka mahalong bato ang mga ngalan sa mga anak ni Jacob og ipatapot kini sa ingasti nga bulawan. Ibutang kini diha sa abaga sa ipad ingon nga mga handumanan sa mga anak ni Jacob. Okay, dala-dalaon ni Aaron diha sa iyang abaga ang mga ngalan aron dili siya hikalimtan sa Ginoo. Verse 13, paghimo usab og duha ka ingasti nga bulawan ug duha ka kadena nga lunsayng bulawan nga gilubid sama sa pisi og ipakabit kini sa ingasti nga bulawan. Verse 15. Paghimog tabon sa dughan nga gamiton alang sa pagtino sa kabubuton sa Dios. Ayuha kini pagborda sama sa kapa. Himua kini gikan sa panapton nga dalag, asul, tapol og pula nga dilana og pino nga lino. Verse 16. Himua kining kwadrado og pilag doble. 22 sentimetros ang gitason og 22 sentimetros usab ang gilapdon. 17. Ipatapot niini ang upat ka laray sa mga mahalong bato. Sa unang laray sardio, topasyo og karbungko. Okay, verse 18, sa ikaduhang laray, esmeralda, safero, o diamante. Okay, verse 19, sa ikatulong laray, jacinto, agata, o amatista. Verse 20, og sa ikaapat nga laray, berilo, cornalina, o haspi. Ipatapot ang mga bato sa ingasti nga bulawan. Verse 21, kinahanglan nga ang ibutang 12 kamahalong bato nga kinulitan sa mga ngalan sa mga anak ni Jacob. Kulitan kini sama sa mga silyo, ang matag usa niini
may ngalan sa usa ka dusi ka banay, may usa sa dusi ka banay. Verse 22. Paghimo usab og kadina nga lunsay, lunsayng bulawan nga linubid alang sa tabon sa dughan. Verse 23. Paghimo usab og duha ka gagmayng argolya nga bulawan og ipakabit kini sa itaas nga iskina sa tabon sa dughan. Verse 24. Ihigot ang duha ka pisi nga bulawan ngadto sa duha ka gagmayng argolya. Verse 25. Ihigot ang duha ka tumoy sa pisi ngadto sa duha ka ingaste og ipakabit kini diha sa atubangan sa higot sa abaga sa ipod. Verse 26. Unya paghimog duha ka argolyang bulawan og ipakabit kini sa ubos nga iskina sa tabon sa dughan sa sulod nga sidsid sa ipod. Okay, verse 27. Paghimo og lain nga duha ka argolyang bulawan og ipakabit kini diha sa tubangan ubos sa duha ka kabiba sa ipad. Diha gayud sa sinumpayan ibabaw sa bakos nga maayong pagkahabol. Okay, verse 28. Pahigti kanila ang mga argolya nga anaa sa tabon sa dughan ngadto sa mga argolya sa ipad pinaagi sa asol nga pisi aron mahimutang pag-ayo ang tabon sa dughan ibabaw sa bakos ug dili kini matangtang. Verse 28. Kung mosulod siya aron sa dapit nga balaan kinahanglang isulob niya ang tabon sa dughan sa paghukom nga may mga ngalan sa mga anak ni Jacob aron nga hinumduman sila kanunay sa Ginoo. Verse 30. Ibutang diha sa tabon sa dughan sa paghukom ang sagradong ripahan nga ginganlag Urim og Tumim aron nga anaa kini sa dughan ni Aaron inig-adto niya sa atubangan sa Ginoo. Kung anaan na siya sa atubangan sa Ginoo, dadon niya kanunay diha sa iyang dughan ang kahimanan sa paghukom sa katawhan sa Israel. Okay, verse 31. Pagtahig sutana nga sapawan sa ipad, himua kini sa asol nga dilana. Ribitihig hinabol nga liab ni hinabol ang liab niini aron dili kini magisi. Libot sa sidsid sa sutana bordahi og mga prutas nga granada nga hinimo sa asol, tapol og pula nga dilana. Okay, no? Bitay usab ang maong sidsid og mga kampanilyang bulawan nga isalot-salot sa mga granada. Kinahanglan nga mao kini ang isulob ni Aaron inig alagad niya ingon nga pari, Inig sulod niya sa dapit nga balaan sa atubangan sa Ginoo og inigawas niya. Madungog ang pinagingting sa mga kampanilya og dili siya mamatay. 36. Paghimog adorno nga lunsayng bulawan og ikulit kining mga pulunga. Gihalad ngadto kang Yahweh. Ihigot kini sa atubangang bahin sa purong pinaagi sa asol nga pisi. Okay, verse 38. Ibutang kini sa agtang ni Aaron aron dawaton ko ang mga halad sa mga Israelita bisan pag masayop sila sa ilang paghalad niini kanako. Okay, 39. Paghabol og kamisadentro nga pinong lino alang kang Aaron og paghimog purong nga pinong lino og usa ka bakos nga binordahan. 40. Paghimo usab og mga biste og mga bakos og mga kalo alang sa mga anak ni Aaron aron paghatag og dignidad og katahom kanila. Ipasulob kining maong mga biste sa imong igsuon nga si Aaron og sa iyang mga anak nga lalaki. Unya dihugi ordinahi og ihalad sila aron mag-alagad sila kanako ingon nga mga pari.
42. Himuy silag mga karsonilyo nga lino aron dili makita ang ilang pagkahubo. Verse 43. Kinahanglang isulob kini nila inig sulod nila sa balaan nga dapit og inigduol nila sa halaran aron sa ilang pag-alagad ingon nga mga pari dili makita ang ilang pagkahubo ug dili sila mamatay. Usa kini ka permanente nga tulumanon alang kang Aaron og sa ilang kaliwatan. Okay, igsuon mo na ang chapter 28. Congratulations, no? So atong na human ang tulo ka chapter karong buntaga, no? Ang chapter 26, 27 ug 28 sa lahi-lahi nga video. So salamat kay igsuon. So magkita ta sa chapter 29 sa sunod nga video. Okay? God bless you. And I pray nga ang Ginoo jud padayon mamuhat sa imong kasing-kasing. Thank you kayo igsoon. Dalaygon ang Dios hangtod sa sunod higayon. Amen.